Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Og karon sa sumpay sa ginapustang sugilanon nga naguluhan. Maskara! Para makalayas ka nakasabot. Oh, mautak ka, Marga. Nagkabantay ka na. Muanha na ang kakibot gang. Kakibot gang will strike again. Magpaabot ko, Federico. Yes, Marga. Mami. Bye. Bye. Sorry, Rafael. Pero gipulaan akong atiman og tiguang. Di na mo kahi. Ubo na lang kahi. Sir Mangkaw? Asa na si Abel? Padong na diri. Muadto naman unta to sila sa ilang New Rafael. Mao ba? Ay, niya na sila, sir. Sir. Ano mi, sir? Salamat. Paibawon ta mo. Ngamitan niya na kog 1 million pesos si reward sa makadakop kang Federico. Murag dako-dako pag yun ang 1 million, sir. Hintayin nga ko kinikihimo aron musamot ang kadasig sa katauhan sa pagpangita kang Federico. Abel, sorry. Bisan tuod og imo ka nang igsuon pero wa ko ilang mahimo. Kinahanglan nga masikop na siya. Tungod kay dili ko gusto nga doon na pa'y daghang kinabuhi ang makalas tungod kaniya. Nakasabot ko, sir. Okay na, sir. Huwag nahimaw sa ako nga di ngayon na usanasad ko sa target nga ng Federico. Tungod kay ako, mitanyag magdakong kantidad para nga masikop siya. Ayaw ka bala ka, sir. Ni ami nga manalipod nimo. Amo na ipasali ka nimo, sir. Salamat ka ninyo, Charity o Gabel. O, sir, lakip ko. Niya ako handang makipaglaban. Pakanda mo, mga kakibot. Pakanda mo. O, kakip. Hindi na ta. Ang guard. Guard! Narito! Huwag mo palag, ha? Palagan ka. Patay kang buwangan ka. Narito! Masood mo. Dalhin mo. Huwag ikaw man. Ay, hala, kisa mo kayo nakasod? Si Federico! Ginoo ko! Federico! Ginoo ko! Pasig nasundan ka sa mga polis, ha? Kining na ang magpinatyanay ka mo din, he? Nirito! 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 Hola. Ginoo ko! Nga nung may taon ka, wanted na ba ka dead or alive? Ay, mau ba? Basta mo palag ka. Mamatay ka. Mamatay ka na. Kakibot. Guniti bayot. Ay, oh, kakibot! Dali, dali, dali! Saan ko ninyo? Ay, lugusan ko, bata pa ko! Tapan! Tapan! Marga, murag doon ako nabati. Murag tingog ka to ni Ulang nga nangayog panabang. Ha? Ay, what at Rafael, darling? Uy. I guess, siguro... Rafael. Uy, Hello. Hi. Federico, salamat kami, anhi ka na, iho. Ni anhi ko, aron kuhaon ko ang tanan mong sapi. Nga na si mong buhat. Unsay nga? Kuhaon ako ang tanan mong sapi. Kay, ako ning bawnon sa akong paglayas ining dapita. Unsa? Federico, naon sagot ka o na yun yung magtulis ng imong amahan? Hiyo, Marga. Dili! Dili ko makatugot ngayon mo ko ng buhaton! Dili! Mau ba? Mubabag ka? Oh! Mubabag ko! Babag ka, mami? Pwiskil. Oops! Federico, ayaw pasakitin si Marga. Adri! Unsa ka ba? Ayaw pasakitin. Ayaw!
Pwes, kung di kayo gusto masakitan sa Marga, ihatag na ko ang yawi. Sa imong bolt, ihatag na ko! Federico, iho. Tog na yun! Federico, sa ba? Ayaw pa sakitin si Darling Rafael! Ayaw! Hilom! Marga! Federico! Ihatag na ang yawi. Usaban, di mo ihatag? Kay pusilon ko si Marga, mami! Mami! Usaban, diya! Federico, ayaw, ayaw, Federico, iho. Ihatag na ang yawi. Kabantay ka na! Pagdali! Kasakit. Kasakit sa kong tingkoy. Hala, si Federico. Asa na siya? Masinugtuan na siya ni Don Rafael. Abel, lalit na mo, inting. Andam na ang pagkaon. Makigsaw si Sir Mangkaw nato. Oo, Charity. Oh, Abel. Nga naman ka? Hikap magkasdukan ni mo. Ganit lang kong ikulbanda. Gusto kong pitik sa kasing-kasing nako. Isang may kusog na ba? Sa diyang middle street ni mo. Karaan na inting, oy. Karaan. Dali na mo mga ono mo. Ay, mga ono mo, dali na. Mga ono ta, oy. Kaon na ta, dali. Gutom na ba, Bible? Gutom na yung gibati. Kaon ta, dali na. Wa nga bitaw, ang ako una tuwa kang New Rafael. Unsa? Dali na! Kakibot! Dali! Pagdali mo, isuod sa balitang kwarta! Dali! Wa ko magdahom. Ngaingon ka ni ini, Federico. Galakip ko kahimong amahan. Imo panggiunay. Wala akong sinasanto. Kumantay ka na. Ha? Baya, kanungo ka. Ha? Wa na ko ilhon pa. Ang importante na ko, mao ang kwarta, ang sapi. Mao ka na. Kanungo ka. Ha? Federico, iho. Lambi lang ka. Gihatag ko kanimo ang tanan. Tungod kay anak ko ikaw. Dili ko si anak, Don Rafael. Uy. Hola. Si... Hola, si ba pagipasabot? Kini si Federico. Dili anak ni Don Rafael. Abong, gusto kang patio di ka? Hola. Sige, patya! Pero dili ko. Mali mo mapugngan, ha? Dili ka makapugngan ako sa pagtugaan sa matuod. Sobra na ang esalbahe si Federico. Giunay ni mo pagtulis ang imong amahan. Giunay ni mo si Don Rafael. O imo pang giluiban kaoban si Marga. Hola, sa ba? Ayaw pa patakasulti, ha? Wa ako magpapatagag sulti, Marga, ha? Dili ko butang nga wa ako makakita sa inyong pagbuhat o binuang ni Federico. Ola, pasagta ko. Nga nakasulti ka nga, dili na ko anak si Federico, ha? Kuan yor, kining, dili ni mo anak nyo, tungod kay, niatong nilarga ka sa gawa sa nasod, ang kairing-iring sa imong asawa, mao ang inyong driver. Ola, kasi... Og sa pag-uli pa nimo, nanganak na siya, og ikaw ang ipaangkon nga mao ang amahan. Ola, tinuod ba ka ni? Mau ba? Uy, kapantay ko na. Salamat sa imong kasayuran. Kay dili ko tanto makonsensya. Nga akong giunay yung tulis si Don Rafael. O karo, Marga, kuyog ka na ko. Biyain na kining tiguang nga Don Rafael. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!